song be sung from mountainside. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Padayon natong ihalad nining santos nga misa ang atong pangamuyo nga mahunong naning pandemic sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Padayon sad natong iampo sa Ginoo ang mga panginahanglan sa ato mga benefactors and donors nga madawat unta nila karong mga panahona. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagamhanan puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Mga igsuon, wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanus-a mahitabo kining mga butanga. Kay kamo mismo, nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan. Sa kalit, moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini, kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babay nga nagbati. Apan kamo, mga igsuon, wala na magpuyo diha sa kangit-ngit. Busa dili kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii ni iya sa kangit-ngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban kun dili magtukaw ug magmaugdang kita. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan, kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpakamatay siya alang kanato aron kita magpuyo uban kaniya. Buhi kita upatay, inigbalik niya. Tungod niini pagdinasigay ug pagtinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasud-ong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Nagatuo ako nga makakita ko sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Gituhuan ko nga makakita ko sa kaayo sa Ginoo. Sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Nagatuo ako nga makakita ko sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto sa Jesus sa Capernaum o sa kalungsod sa Galilea, diin nagtudlo siya sa mga tao sa adlaw nga igpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong.
Didto sulod sa sinaguga may tao nga giyawaan o sa makusog misinggit siya, Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Giingnan ni Jesus ang yawa, hilom o gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan, ug unya migula siya nga wala unsaa ang tao bisag jutay. Nahibulong ang tanan ug nag-ingnanay, unsang pagtulun-ana kini. May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa ug mikaylap ang balita bahin kang Hesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo. Daghan kaayo ang mga pagtulunan nga gihatag si Jesus ug ang mga apostoles nga nagmatuod nga kung kita magpuyo subay sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo magpuyo nato ug makahimo ta bisan unsa. Nganuman tungod kay ang pulong nga gisulti ni Jesus o gisulti sa Ginoo nato, mao si Jesus mismo ang pulong nga nagpakatao. Nya unsa may iyang gahom sa iyang pulong, ang yawa mupatuo sa iyang pulong. Ang yawa ba musunod sa iyang pulong. Tuo mo dili. Hinaya sa niyong tingog oy. Arang-arang pamangyawa ni singgit pa man. Ang yawa ba ni singgit? Kamo hinaya niyong tingog. Mas grabe pa man tingali mo si yawa. Nito mutuo mo dili. Nya mosunod mo dili. Mao na ni ron hinay na kay tagtingog. Ang yawa mosunod siya inigsulti ni Jesus pero mubalik ra pod siya kay yawa man siya. Kita unta kay di man ta yawa nindot gyud unta kanang mosunod gyud ta nya ato yung permanentihon. Mao na giingon ni San Pablo sa unang pagbasa ingon siya, kahibaw naman ko nga naa na mo kahayag, kahibaw naman ko nga di na mo makalitan aning panghitabo kining katapusan sa kinabuhi, kining kamatayon nga moabot daw kawatan. Mao na pag dinasigay kamo kanunay og pagtinabangay sama sa inyong gibuhat karon. Pasabot ba ayaw pagsigig balik-balik anang sala kay ang yawa ra may magbalik-balik. Ang yawa gon mosanong na siya, mopatuo unya human balik na sad kay yawa man siya. Pero kita di man ta yawa. Makamautang mohimog desisyon nga permanente para sa Ginoo. Ang yawa di man to ka desisyon gyud permanente para sa Ginoo kay ang iyang nature yawa man. Gipangutan ako no na imong tupad. Imong tupad ba pangutan na? Ingna permanente na gyud kang mosunod sa Ginoo. Ingna permanente na ginang imo. O magyawa-yawa na sa karon ighumas misa. May ra ba kita dinhing musimba? May kitang musimba, may kitang magdupa-dupas tong kamot. May gani wa na mo padupaharos inyong kamot, no? Kana inig amahan namo, may kitang mudupa-dupas kamot. Labi na gining pare kay kami magi allowed nga mudupa kamo, di man mo allowed. Nya mo apil ra ba gyud mo, mamugos gyud mo ay la padir padupahala mi padir kay ganahan man jud ko mudupa padir. Dayog ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nga igawas pa lang anang pultahan wa ana, gabuot-buot na. Di na mananghid sa Ginoo. Di ba? Mao na ayaw pero ang yawa maniguro gina siya nga maliwat ta niya. Mo nang himuon gyud niya tanan. Karon hinginlan diri sa Ginoo, mupataklim sa nangatos pikas. Ikaw ron diha galingkod ka nya imong hinginlan ang yawa pinaagi sa pulong sa Ginoo ka din ajud ko mamalikas hinginlan ni nakong yawa sa pamalikas way siguro mutapot na si mong tupad
Ana nas imong tupad mutakli. Labi na kang imong tupad gaduka-duka ra gana wa gyud wa mangandam ba? Wa mangandam. Masudlan na siya wa. Mo na pag tinabangay. Unsa man ning ingon ni San Pablo kapag tinabangay mo, pag dinasigay mo, kanang kamao unta tang musangyaw ba? Nga kamaotang mo higilin og yawa. Ayaw kahadlok anang yawa. Gamita ang tinuod nga pagtuos Ginoo. Laom diha sa Ginoo. Una dinhi sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong gitubag dinhi? Nagato ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Hain man ang yuta sa mga buhi. Hain, kalibutan, yuta nis patay. Kini dinhi, yuta nis mga patay o mga patyunon. Hain na nagsimba ay apil na ni nagmisa, mga patyunon ni. Ang yuta sa mga buhi tuas langit. Mo na siya. Hain man langit. Hain man ang langit. Nias kalibutan ug tua didto sa sunod nga kalibutan. Dinhis kalibutan, hain man ang langit. Naas imong kasing-kasing. Brightan ninyo, no? Ya, kumusta mo ron imong kasing-kasing? Unsay naa diha? Langit, impierno. Og langit gani mailhan na nimo kay di nagid na masuko ng tawhana. Wa na na say yaw-yaw, wa na na say kahiubos. Kay ang suod sa kasing-kasing langit man, pero impierno gani suod ana. Magsigi nagyaw-yaw, magsigi nagkasuko, magsigi nagsapot, magsigi pagid nagbisyo. Amo na mga kasing-kasing nga gisudlan og impierno, gipuy-an og yawa. Lingi ako sa na imong tupad. Ing na unsa may imo ron, unsa na ani mo ron, langit o impierno. Ing na. Labi na ang imong banaw na ginamutagad nimo kay nahiubos og maayo sigihan nimo gwakli iguli ro sa inyo ing na dong unsay na ani mo, impierno o langit. Tamparuson tanong kambuanga ka diya. Kita kag impierno. Ayaw lang sad padaan na. Og dana gani ang imo ganing kauban sa kinabuhi, mura na gani gipuy-an na siyawa, impierno na kaignaong, ang kasing-kasing ga sige nagbugat, ana, ayaw lang sad patakod. Padayon lang gyud og smile. Mo na kamong mga ginikanan, usahay kanang inyong mga anak, puy-an mo nagyawa, ang yawa anang duwa des computer, ang yawa sa kalaway, ang yawa sa mga bisyo, ang yawa sa katapulan. Kamo sa mga ginikanan ay lang sad mo patakod oy. No? Ug dili sila magkugi, kamo na lang say kugi. Di sila manglaba, kamo ipanglaba. Haron di mo matakdan. Ay na lang pagsigsugoan ang tapulan kay matakdan man ka madugay. Matakdan ka. Kung ang inyong bana di gyud mo undang anang bisyo, magsigig yung inom, ikaw na lang tig-atiman anang palahubog. Ayaw na lang na siya sige hunong anang imong inom kay madugay, matakdan man ka anang yawa. No? Mayang nagsigig pangabit, ay atimana na lang sa na siya inig-uli, gikas kabit. Ikaw ayaw lang sa pangabit. Nganong masuko man kag nangabit siya nga ikaw limpyo man imong kasing-kasing. Ug wa na siya puy diha sa Ginoo kay ang iyang kasing-kasing impierno na gyud, ang yawa sa kalaway, ang yawa sa kaulag mo ay naghari diha. Ikaw sad nga iyang kaubas kinabuhi, ay na lang sa patakod, papuy na lang sa nang imong kasing-kasing og yawa naman. Ginoo sa kaputli, Ginoo sa pagkamahigugmaon, Ginoo sa pagkamaunongon. Ano? Ginoo sa pagkamapasayloon. So ang battleground karon ni as kasing-kasing. Muna si San Pablo, gidasig ta niya. Magdinasigay ta. Ni ang yawa, mupuyo sa naspari. Ha? Kamu no gaduda naman hinoon mo kanis father yawaan basad gani ay simpre kamu ra mo tilaw og yawa-yawa. Pariharata timan ibaya kinsay gapatay ni Hesus ang mga pari ni atong panahona, mga high priest pagyod. Kinsa man ang high priest? Mga kardinal, mga obispo, maoy nag-orchestrate aron patyon si Hesus.
ug di mi magamping, ako di ko magamping, kining akong pagkapari, kining akong dungog, kining akong gahom, kining akong gitawag og in quotation authority isip pari, maorasan ni ang muimbitar sa yawa sa akong kasing-kasing. Muna kaming mga pari gitagaan gyud mi og assignment. Sa may among assignment, ang pagpuyo sa kinabuhi sa kakabos, sa kaputli, way asawahay, silibasi, o pagka mapaubsanon nga mosunod sa among obispo. Tanaw gani ninyo nako, wa na ko magtuman anang kakabos, kaning silibasi, o kining pagsugot sa authority, pahinumdumi in taon ko ninyo. Tabangi sa ko ninyo. Hunghungi sa ko, Pader, wa naman kamuhaom anang inyong tulo ka evangelical councils. Nya maingon day ko, hay man ana. Kana bang kakabos, Pader? Norang na naman imutan ng kolekta. Wa na may nibalik nga rinamo. Anong inyo man kung pakialaman anang ako may pari din eh. Ingon gani ko ana ingna lang sa dimong kaugalingon giyawaan na gyud no giyawaan ay lang sag patakod ingna lang sad sige Pader salamat ha makalaom jud ka Pader nga support gyud ko nimo ingon din pare sige be ikay gasto ani atong kuryente dinhi ikay bayad sa atong electric bill pila man na Pader 80,000 bayad din ka nya mo bayad mo. Di kang bayad. Bayad na naman ginimutan ng kolekta. Awa na natakda na ka. Bayari na yun. Ana. Niyagwa ka ikabayad. Ibaligya na imong yuta. Ibayad. Nga naman. Kaya ang sugo os Ginoo nag-ingon, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Niya ang parokya nahimo namang kabos kay kurap man ang pari. Bayari ang kabos nga parokya. Di ba? Pero ang pari, ayaw itong bayari siya. Ang parokya lang. Kaya mo na, mo na nahitabo sa ato ro mga slots na ngahalin. Nga naman, kining gayaw-yaw, dato man eh. Kaya bang, ako motuog yung kuaning moingon ang Ginoo nga, ang kasing-kasing nato mo'y hukman. Ako, dili lang sa diingon nga pagkuan ninyo, no? Pero ako ginang hutdon akong stipend sa paghatag balik nganhi sa panginahanglan sa parokya o sana ang pagpalit og slot. Akong stipend ako ginang bahin-bahinon mupalit yung og slot 10 minos na po gina ka slots kada buwan or 10 minos 5 ka slots kada semana. 20 de ka slots ako mapalit. Saan ba tong slot pamaligya ba? Nya kada gid nako palit mudaghan dayon ang mamalit. Maglinya ko diha. Opisina. Di ko na mo maato og basa sa kaning kuan. Sa kaning anabas mga text message ba. Daghan na lagi malit. Dihay gisuwaya nako nga wa jud ko ni palit. O sa to ka semana nga nako sige lang inyo palit kinsa man sinasayod ani. Minus kayo og halin. Ingong Ginoo, ikaw God di ka mo palit sa imong produkto, pasabot, nagpahimos ka, ikaw palit sa ka. O nausahay kaming mga pari, matod pa sa istoryas uban, lahom kuno kay mig bulsa, kusog kuno kay ming mangayo, pero di mi ka maong manghatag, kay inig kasod nas among bulsa, tuan lahom, niya sakit ra ba mig hawak, lisod mig kuot nga tos lahom ba? O nang lisod kay mi paghatag, pero di ba na tinuod, no? Pero og matinuod sad na luoy kay nang paria. Nga naman channel man may sa grasya. Na channel rami. Nya kun mo stack up na diha namo, unsao mo man pag-flow sa grasya, muawas na, mo backfire ba. Wa na din ahino na mo so, din na mo flow. Karon ni flow na atong grasya, pila na ihalin nato sa atong slots ning abot na og 5,566 slots. Oy, 23,934 na lang. O, gahapon 24 pa to. Karon 23 na lang. Sige, pakpakan na itong Ginoo eh.
Bawa man ko nga, di gyud mo mupakpak, kay murag wa pa man mo ka donate. Pero sagdi lang, na naman sinang donate dito. So ato pakpakang ginawa na. Mahurot ba din ni karong September 8? Mao lagi na ako lang sa ipahinomdom kay kanila gisang ato mga igsuon nga i-wrong spelling yun, ipadersyano ra gyud ang ibutang sa receiver ba di man na dawaton dito mo daghang itang nga return ron padersyano na pagyoy Father Crescencia naunsa naman nga nalaki babae na mahinuon ano bang tinayas dinali-dali nya mga senior baya in town ang mukuan di kay may pagkasuwat Crescenciano ti ubod gyud na ang akong name nya naasay wa muhatag nato sa ilang name kanang control number nya ang ilang name of sender ug ang amount di sa dawaton didto pangitaan man tag name of sender nya amount ug ang control number simpre it takes man ang ari nato kining ni ang mga butanga mao ni siya ang pagdinasigay ba mao ni ang pagtinabangay ipakita nato nga nagsige tag hinatagay. Nalipay bitaw ko atong pagka-Domingo, di ba pagka-Sabado ako manggi-announce no nga naa ang akong pag-umangkon sa pag-agawan kato si G. Rose Taburnal namatay dito sa Qatar adto pang June 25 nya nahibaw-an namo nga namatay adto pang Huwebes last week kay gitrace na ba sa iya sang igagaw igtag sa intawon nga tuwa sa Qatar kay nahibong namang pamilyang di na makontak. Niya kay nagkinahanglan man kuno og mga labing minus 120,000 para matransport ang body diri mo tong gi-announce nako pagka Sabado pagka Sabado niya nga nanginhanglan ko niya mga manghuam ko diri sa parokya manghuam o mangawat pa ka kuripan ni kuanjo kayo no kanang makapahupay ba sa atong kasing-kasing kay ang presidente sa agency nga iyang giagian diri although direct hire siya ni agi gyapon siya agency nang kanabang agency ba nga mo pa larga og mga worker bas gawas ning ari ang presidente ingon siya pader magpaminawan baya ako nimo unya na nakalitan man ko nga kay kami sad mismo wag gyud kaayo mi masayod ingon na siya ba kay niran away man dito siya ana mura bitag kanang na salingan ana lost and found nya siya ay gyud kabalaka pa dir ayaw na pag-raise og kwarta kami nay bahala ana amo na gyud ng obligasyon ang pagtransport ana nga iyang lawas kami nay mo coordinate sa uwa ana amo na gyud na ayaw na pangayo og kuan kana ganing donations ana astan lipaya hinon ako nya kay na may ni donate na may ning pada nako sige na lang ato na lang ning gamiton para sa magkuan pa maginan diri magburial pa ana mauli puhon kay sige pa mag-process ana pa manay daghan ring gastuhanan so salamat ani mga tawo kana bitang mo action dayon bisag na atas kasubo mudasig nato kay mo paambit sa ilang authority sa ilang capacity mao sa ni atong gibati karon dinhi sa ato mga proyekto mao sa ni atong bation kung magdinasigay ta panahon sa kasubo kanang hapit na mamatay ingna dayon ay kahadlok mamatay ka nga naman na ay langit mauni ang atong paglaom mabanhaw ka ay kabalaka ng kamatayon tiyap tato yung nag-stress nga nag-brain cancer niya kanang kuan na ba stage 4 nagiingnan siya anytime mamatay siya pertigin niyang hadluka niya ning gusto siya mo makigistorya nako akong gidasig sige na kamatay na nailangit pertinindot tas langit mga 2 ka oras na mong istorya bahig kamatayon pastang kursunadahan na lagi niyang mamatay siya padir kinahan na kay kumatay nako no sakay sa basig ugma na pagka alas 3 patay na yon lingaw lagi ato niya kanang lingaw na siya padir ini kamatay ron ako padir unsa kay akong makita nako langit nindot man kuno kay na nya di purti ginang nindota nako ikamatay ni Mohab nagkaistorya naman kita ingna gyud ko bisag mo balik pa ka ingna ko sa imong nakita dito sa langit sige pa dir ato nang dila nako antud karon wa ka balik ko amot na langit pa to siya
Ambo na karong gabi basing balik to. Oh na. Ana itang magdinasigay ta mausap ra man ang atong tensyon good. Kasabutag unsa ning kamatayon, matud pang San Pablo, di na ta mga matay, may magnaatas ka ngit-ngit, nga naamtas kahayag. Sige, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Ang igsoon pinaagi sa ebanghelyo si Jesus, nagtudlo kanato sa pulong nga maghatag og kinabuhi ug kahupayan sa atong kinabuhi. Busa, puno sa pagsalig muingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan magmakanunayon diha sa pagsangyaw sa pulong ni Kristo, kinsa mo ay matuod nga manlalaban sa kaluwasan karong panahona, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magtinabangay sa pagpalambo sa hapsay ug tunhay nga katilingban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa katungdanan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga matuohon nga nangamatay, makakaplag na og pahulay diha sa kahimpitan, sa pagsudong sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, ikaw ang tuburan sa tanan, gahom ug grasya. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasing-kasing. Dawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikat. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo,
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magdala unta ngari kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon kadto sa wanay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga kapasaylo kami sa mga nakasala namo. Kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini maong akong lawas, kakong gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Nining langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang sad nga way kapakyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Maghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan, ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang panglawas, o panadiusab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen.
Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga gahom, makapapahawag yawa nga gahom. Yaon sa may atong buhaton, ato ragyong puy-an o pasudlon og puy-an ang pulong sa Ginoo. Paharion nato siya sa atong kasing-kasing. So sa makausapa, ang update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance Slots nga tag 1,000 para sa atong paghimo sa Kapilinha de Fatima. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 5,566 slots. Atong pakpakan ng Ginoo sa atong grasya. Ang available slots, ubay-ubay pasad, 23,934. Pero murag ni kusog rabag may kahalin, basig di na mo kaabot ani ha. Sig na mo pakyaw hinaon ani karong taod-taod. Mga igsoon, ato sa dinhing ipahibalo nga karong September 8, mao ang atong pagsaulog sa birthday ni Mama Mary, atong segunda patron. Unya mausad na ang atong ikawalo nga kaning anniversary sa atong foundation anniversary. Kay na-erected man ning atong parokya September 5, 2013. So ikawalo sad na nga kasumaran sa foundation anniversary. Ato na lang tingbon ang pagsaulog. So natay 3 duom masses, 3 ka adlaw nga misa sugod sa Pitsa 5 sa September, Domingo, hangtod sa Pitsa sakto ba? Hangtod Pitsa City. 5 sa City. Nga ika-8 mo na ang atong selebrasyon. Mag-meeting pamianis pastoral. Ako lang niya ipatawag ang pastoral o ang finance aron sa paghanay sa ato yung specific nga mga buluhaton. Pero ang pinaka number 1 karong nag-una maong pagpanghatag na sad og mga bugas tag 5 kilo rice ngadto sa ato mga kabus nga mga kaigsuonan dinis parokya. Mo average na sila mga 800 ka buok. So nakinahanglan tag mga 800 ka mga 5 kilo packed rice. So kung naamo dihay mga sobra-sobra sa inyong kwarta, ihatod lang dire ang 5 kilo rice or pwede sad ang kwarta mo ihatag nya sultihi lang kini para ni sa pagpanghatag og bugas sa atong parokya. Hinaut unta makatigom tag mga 800 tagpila naman arong 5 kilo rice o ganador or kanang sanang uban ganador Ivory, Lion Ivory, napay Washington sa panang ubang arang-arang nga nang ipangpak lagi tag 5 kilo niya. Hatod lang mo dire usa ka pack inyong ihatod, usa ka pamilya ang makapahimo sa ana. Grasya na nga inyo na nang bahandi dito sa langit. Ana ha. Karon magtigom ta hangtod Pitsa City. Pitsa 8 i-distribute na nato ngadto sa atong mga kaigsuonan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan.